Kabilang mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Nagdeklara og outbreak ang Barangay Macambol sa Mati City sa Davao Oriental human 46 ka mga individual ang apektado sa acute watery diarrhea. Ani ang report ni John D. Esteban. Ana sa 46 ka kaso sa acute watery diarrhea ang natala sa Mati City Health Office sa sitio Bagong Barangay Macambol as of February 26. Nagsugod ang ilahang pagtala og kaso niadto February 20. Hinuon 39 na ang naka-recover. Duna pay 7 ka aktibong kaso. Ang 2 naka-admit sa ospital, ang laing 5 naka-home monitoring. Makaalarma matud pa ang IHAP maong nagdeklara kini og outbreak sa maong lugar. Sumara sa City Health Office, kontaminadong tubig ang ginungdan sa sakit. Ang tinubdan mao ang water reservoir sa barangay nga ginakuhaan sa mga residente. 15 years na yung reservoir. Tapos, ang lead kasi ma'am is down sa community na lead ma'am yung makikita natin sa daan. Siguro dinadaanan na nag-delay yung mga pipes niya. Base sa resulta sa test, nakitaan og E. coli o coliform bacteria ang mga water sample gikan sa mga tinubdan sa tubig. Lakip na diha ang mga water pipes o gripo sa Tagbalay nga dunay kaso sa acute watery diarrhea. Yung acute watery diarrhea ma'am, meron kasi tayong loose bowel movement na tinatawag. Yung change of stool consistency lang po ma'am, from solid to medyo basa-basa po ma'am. Delikado ito ma'am kasi magkakot ito ng dehydration. Tapos pag hindi kagad na agapan, yung alam naman natin yung dehydration is fatal talaga kasi yung maapektuhan yung ibang organs. Karaghanan sa mga pasyente nakasinati og pagparakit sa tiyan, pagsuka-suka o hilanat. Sagad apektado, mga bata nag-edad usa ngadto sa 5 anyos. Gibawalan una sa CHO ang pagkuha og tubig gikan sa water reservoir sa barangay tungod sa nakitang leak o risgo sa kontaminasyon. Ay, isa kasing source ma'am, yung deep well na pasado naman sa water sampling, yun ang in-advise namin na gamitin muna at stop muna yung isang source. Binigay kami mga aquatabs yung tinatawag ng pag-purify ng tubig. Parayon ng active case finding ug environmental survey sa CHO na provide sab sila og oral rehydration solutions, zinc ug multivitamin sa mga apektado. Nagpahigayon sab og galapad nga pagpanglimpyo ug sanitation. Plano sab sa CHO nga tarungon ang water treatment facilities ug sanitation infrastructure. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang barangay kalabot sa Itabo. John D. Esteban, 1 Mindanao.